watching MDN de la Radio. Hapon, good afternoon, magandang hapon po mga kaibigan. Welcome to our program, Ang Dangpanan sa Katawan. Dinilang sa MDN Teleradio. It is a Wednesday, mga kaibigan. Thanks God, it's a Wednesday. And welcome to our program, Dangpanan sa Katawan. Ang atong bisita, one of the city councilors dire sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. For the past years, he is the fighting city councilor sa atong Dakbayan tungod kay sa iyang distrito. Siya ang nag-inusara nga miyembro sa minority. Medyo uphill kayo ang iyang kahimtang tungod sa political setup nga iyang nahimutangan. No? O ang atong bisita, mga egzon, usa-usap kini siya ka-abogado, no? Graduado, bachelor of laws, no? Karong ito. Wag na malagi ni og juris doctor, no, sa bagong padagan sa atong Supreme Court. O sa kaabogado na atong bisita, mga igsoon, ay two-term city councilor of Cagayan de Oro. Malipayon kay kita nga atong makauban karong hapuna. Na sa atong studio, mga igsoon, ang atong bisita, city councilor sa atong first district sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, attorney Lordan Gualberto Soan. Sir, mayong hapon. Kagawad kining ni ang ato lang balik-balikan, no, ang imuhang naabay imuhang committee ba nga nahawiran sukad-sukad sa imuhang pagka city councilor sa atong Dakbayan sa Cagayan de Oro? Yes, na-appoint ko as chairman sa Blue Ribbon Committee, mm-hmm, atong first term nako sa 2016. Mm-hmm. Karon sa akong term sa akong second term since 2019. Subo lang kaayo kay wala gitay committee ba nga gihawiran. Mm-hmm. Kay niatas opposition, sige lang kay, mm-hmm, tungod kay ako ang minority floor leader, mm-hmm, allowed gihapon kong mutambong sa atong mga committee hearings diri sa City Council. Mm-hmm. So sa tanang committee ba pwedeng mo appeal, no, ang imuhang pagka-representante sa minority, no? Atong balik-balikan, no, karon mo gud kagawad, pasensya na, ato ning diretso ning atong iskutanan karong hapon. Alang sa kasayuran sa atong katawhan nga wala dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, ang Cagayan de Oro, mga igsoon, naa karon sa ECQ tungod ni ining na detect nga Delta variant sa COVID-19. Og adunay mga pangutana ang atong katawhan kagawad, og karong hapuna kay niya ka man dinhi sa atong buhatan, sa atong sibyan. Aduna na bay ayuda nga nakagahin ang atong city council ug ang local government sa atong Dakbayan sa Cagayan de Oro? As of now, din, wala pay ayuda nga nakagahin. Since early June, pag-start sa MECQ diri sa Cagayan de Oro, mm-hmm, nag-special report na ko diha sa atong hawanan sa city council, mm-hmm, nga maghatag og ayuda ang atong syudad, mm-hmm, sa atong mga kaigsuunan. So, after pila ka weeks, subo kayo kay gibalibaran gyud with, mm-hmm, finality ang ako ang pagpangayog ayuda. After that, nangayo na lang din ko og ayuda para sa atong mga persons with disability. Mm-hmm. Kaya para sa ako, siguro kung dili mahatagan ang kadaghanan nga laras, mm-hmm, basin di ay o kaning gamay kay nga sektor, mm-hmm, mahatagan sila. Mm-hmm. Tungod ato, nalipay ko a few days later, nihatag raw in town ang ato ang city government, mm-hmm, sa ato mga persons with disability. Mm-hmm. Pero ang ako yung main gyud nga gusto ato, kay mahatagan ang kadaghanan sa ato mga kaigsuunan. Mm-hmm. Kay kahibalo ko unsa kalisod ang sitwasyon nila karon. Ilabi na katong gikalit lang og paundang og trabaho tungod sa MECQ. Mm-hmm. Daghan man mga klaseng establishments ang gipaundang, mm, foremost among them mga massage parlors, yes, massage therapists, mga gyms, mga gym instructor, yes. So kalit lang sila nawad-an og trabaho. Pero ang ako yung pinakauna nga giduso sa city council kay laras man gyud nga paghatag og ayuda. Mm-hmm. Siguro karong panahon na it's time to revisit, mm-hmm, my initiative, yes. Kay katong sa una pagduso na ko ana MECQ pata, mm-hmm, karon naa na ta sa ECQ, mm-hmm, the highest quarantine classification. Mm-hmm. So, lahi na ang situation. Kung naay reason ang atong mga city officials nga gibalibaran tong akong giduso nga initiative nga paghatag og ayuda, mm-hmm, siguro lahi na ang atong situation karon og pwede na pud nato na i-revisit. Mm-hmm. Although nadunggan nato nga ang DSWD posibleng mohatag, so nalipay ta na. Mm-hmm. Pero para sa ako, gwapo gihapon kung ang city mismo mugahin gihapon og budget para sa ayuda. Mm-hmm. Kay kung dili mahatagan og ayuda, ang tanan na ngayo, kung dili mahatagan og ayuda sa DSWD, anda
kinahanglam ang syudad nga mohatag. Mm-hmm. Kining niya karon kagawad no, medyo subo ta nga makadungog niya na nga kahimtang diay nga walay ayuda ang atong dakbayan sa Cagayan de Oro. Ang atong pangutana diha anak agawad no, isip nga naa ka usab sa City Council, matud palagi nila ang kining pagkontrolar sa pundo sa atong gobyerno naa man sa kamot sa lehistratura. Ug ang atong City Council mo iga control niya na. Naabay kwarta ang atong city government nga mahatag ano man nga murag adto pa man ng 2020. Hangtod na lang karon nag 2021. Wa pa magi ayuda nga gikan sa atong lokal nga pangagamanan kagawad. Ako gyapon ang gipangutana din. In fact, nagpadala kog letters sa different executive departments diri sa atong syudad. Nitubag man hinoon pero gipaadto ko og website and then lisod kayo wala dili na ko makita dadto sa website. Mm-hmm. So wala gyud koy idea kung naa ba'y kwarta or not. Mm-hmm. Although ni try gyud ko og find out kung tinuod ba yun nga naatay kwarta. Kay para sa ako it's just being responsible. Yes. Kay city councilor man ta, dapat kay balo po ta kung naabatay panudlanan or not. Mm. Kay basin og nasayop ta nga sige tag pangay ayuda pero wala na di ay kwarta. So mo to'y reason nga nangayo ko ana pero wala man yun ko nahatagan og information. Okay. Mga po lagi na, on the national level, Councilor Jordan Suwan, sir, no, ang atong national government, nangutang para lang nga doon na ikasustener sa panginahanglan sa atong katawhan. Ang lokal ba nga pang gamhanan nato naman po siya personalidad no nga mangutang usab sa mga bangko magloan wala bay COVID loan para nga ihatag usab ayuda or tabang baka pagpamalit o nga gamit kabahin ni ining mga nagpositibo sa atong COVID-19 nabay mga initiative nga gihimo ana ang atong lokal nga pangagamhanan o nabay loan effort nga gibuhat usab ang atong city council. If I remember correctly, nagloan ang city council and then murag naay gigahin ato gihapon for COVID pero gamay ra. Gwapo na yung idea nga basic pwede ta mag-loan o through. Kaya nilahi na manggod ang situation na to. Yes. And katong gi-loan manggod, ang majority git ato wala ni paingon sa COVID. Okay, dako kaya gi-budget ato sa lahi ng mga butang, murag sa minteryo. Di na kaya na ako madumduman specifically. Pero ang majority git ato dili para sa COVID. So gwapo na mag-loan ta specifically for COVID response. Yes. Kaya mura og halos man ang mga dagko nga syudad sa ato na obserbaran. No? Kaya observe man sa kagawad ini uban sa mga syudad no nga ang uban nga mga syudad dunay mga purchases sa number of vaccines apil niya na ang ayuda uban nga mga support usab sa ilang staff dugang through the loan nga ila ro gang nakuha no para lang kay mura mag state of emergency man ro ganing niya state of calamity and emergency man ro gang kining ato so mag-usa naman ni magduha naman ni katuig unya wala man gyoy nahimo nga maayong kinitaan ang gobyerno ang ako ro gang gyunauna nga basic nangutang na di ay pero wai na hatag nga bahin sa atong ayuda. Wala. Okay, so atong miaging tuig kagawad no isip usa ka membro usab sa atong City Council 2020. Of course, dunay mga panawagan nga hatagag ayuda. Duna bay mga konkreto nga budget nga nahatag usab ang City Council nagahin ang City Council sa iyang budget allocation para sa atong local executive nga ma-distribute sa atong katawan. Naa din, natoy 500 million supplemental budget for COVID. 500 million 500 million. Wow. Aside from the calamity fund nato sa syudad mismo. Mm-hmm. And then, naapay bayanihan Grand PhilHealth funds. So, monay dako nga pangutana po. Amo po na isa sa mga reason nga nung nangayo ta og liquidation sa kaninga mga pundo. Kung inani ka dako nga amount, siguro napod nta tay idea naon ta ikahatag ang atong local government kung ahan ni paingon nga mga funds para lang pod makaibaluta. Mm-hmm. Adili man sa pagpamasangil kundili gwapo manggod nang naapoy transparency. Mm-hmm. Katong akong gibuhat nga nagpadala ko og letters ilaha. And gipadalaan lang din kong response nga the city is complying with these regulations and you can visit this website. Ana-ana daw, makita daw dato ang budget. Niadto ko sa website, wala man ko'y nakita nga liquidation dato sa COVID. Mm-hmm. So, mas gwapo mungunta ng ilatag lang daritso. Yes. Para dali ba, masabta na to. Natubag daritso ang ato pangutana. So, kato pa lang daan nga wala gyukoy nakuha ang answer. Mm-hmm. Even though I tried, lisod na siya. Mm-hmm. So sige na lang, wa tay mabuhatan na kay dili man kita mo i-control gud ana. Pero dili ta mo undang og saba-sabaan na diha sa City Council nga mahatagan og ayuda ato mga kaigsoonan especially now nga naata sa ECQ. Yes. The highest quarantine level. Mm-hmm. Unya stricto ka ang pulis karon. Makita yes. nato sa mga checkpoints. Uh-huh. Stricto gyud sila, seryoso, daghan gyud gasuroy-suroy, bawal gyud pag-awson. Samot kaluoy ang ato mga kaigsoonan nga nanarbaho nga undang lagkalit. Wala nga para sa ako
kinhanlan gid na mahatagan og ayuda. Now sa imong tanaw niini gagawad no as a political observer usab og a city councilor of our city, unsa ka kadugay ug unsa kay maayong buhaton ka sa atong gobyerno aron sa ingon niya na makarecover kita niini nga matud pa nila economic meltdown tungod niining COVID-19. Unsay mga suggestion ka no aside anang tax amnesty no, na bay mga ihakahatag ka nga suporta ang atong lokal nga pagamahanan sa atong mga gagmay nga mga sari-sari store, gagmay nga mga tricycle driver, motorila driver no, nga naa diya sa mga kilid-kilid. Unsa bay lain nato nga mga suggestion gawas niining kining ni ang atong tax no, naa bay kining ni ang dugang pa nga atong ikahatag sa ila, gawas aning ayuda lugar no, unsa bay mga lakang sa atong City Council. I'm talking now on the majority. No, naabas sila yung plano nga hatagan usab kini. Base sa imong pag-obserbar, isip usa ka membro sa minority diya sa atong City Council. Sa pagkakaroon din, wala pa lakang ang atong City Council. Uh-huh. Unsaon pagtabang sa atong mga negosyante, apil mm-hmm. na pod ka ng mga gagmay. Mm-hmm. Siguro kinahanan kita na, like I said before, mindset shift. Mm-hmm. Nga kinahanan mo tabang ta, dili bitaw nga pangduot-duot ang mm-hmm. atong buhaton diya sa City Council. Mutabang ta sa mga negosyante. Mm-hmm. Katong tax amnesty, isa rato siya ka aspect ana, pero as of now lisod biya gyud hunahunaon. Ang ako raging mahunahunaan ana kay buhion nato ang atong economy. Kay once mabuhi ang economy, maapil na mangud gihapon ang tanan. Oh. Mm-hmm. Lugar ang mga sika, daghan na mo sakay, kay nabuhi-buhi na, nanay mo daghan magtrabaho. No. So kung daghan mo trabaho, na sila kwarta. Mm-hmm. Na ikapalit, so mabuhi na pod ang mga consumers lugar. Kinahanan gid nato karon palanggaon ang ato ang mga negosyante. Oh. Siguro naman to isa ka councilor pod si Councilor George Goking. Naman to siya gi-suggest nga moratorium on payment of debts. Lagi o kana mga inana. Oh, mga inana ba? Oh. Para sa ako bitaw ko magtinabangay lang ta sa City Council or asa sa government maka-come up ta og mga gwapo kay nga ideas. Mm-hmm. Instead of kana mag-inawayay ta, magbinirahay wala. Why nada, especially karong panahon ng galiso ta. So, guwapo to iyang suggestion nga inana. I think we can still come up with other suggestions. Yes. Na kulang lang nato i-shift ang atong priority sa mga butang nga importante. Mm-hmm. Mo na. Actually ato nang nakita no kag actually kanang naang paghatag og tax amnesty kagawa dako na kay na nga tabang no kay ang gabayad og buhis dili ra man kini mga dagko. Of course naa sa atong local government nga kining ni ang mga even sari-sari store gasinglon kay as barangay no nga magbayad sa buhis. So ang ato rogar, mao magkining pamaagi nato nga maimbitahan nato ang gustong mag-invest, gustong magnegosyo kay para nga maka-generate og employment, makahatag og kinitaan, no mao magkining mga inisyatibo. So ang ato untang hangyo no nga ang atong gobyerno sa Dakbayan, sa Cagayan de Oro City, no nga matud pa mahimo untang kaabag sa katawhan. Mura may naunig kaabog, no minong gaabugon naman hinuon to ning mga negosyante. Now, dunay issue kagawad, no? Kabahin ni ining billboard nga matod pa, dunay mga billboards matod pa dapat nilang gubaon, no? Of course, taghan ang mga nag-operate og outdoor advertising din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, no? Dili lang, no? Pipila, daghan kay sa tanan. O gusto natong ipaabot sa atong mga kaigsuunan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, sa kadaghan sa atong billboards din, ha? Kanang naa nakahatag na og tabang sa atong mga katawhan, income nila, rent and everything. Doon natin nadunggan lagi, no? Kining kabahin sa mga billboard nga panggubaon. Isip usab ka, leader, no? Sa mga kapatanunan, o leader usab diri sa atong Dakbayan sa Cagayan de Oro. Kung sabay, tanaw ni mo niini nga move nga panggubaon ang aning mga billboard na inoon nga nagtuo kita nga makatabang usab kini sa pang kinitaan sa atong katawan. Kung sabay, tanaw ni mo niini sa ekonomikanhong iskutanan, kagawad. Pangutana din. Mm-hmm. Why are the city officials focusing on destroying billboards when there are hundreds if not thousands of Cagayanons who are hungry, jobless, nalumos sa utang o gapangayo o tabang. Kung ato ning atong hunahunaon, unsa may mga unintended consequences kung ato ning gubaon ning isa ka industriya nga billboard industry. Ang mga empleyado palang daan sa daghan kaayo nga billboard companies diri sa Cagayan de Oro, mawad-an na pud og trabaho. Hinay na kay daan ang atong ekonomiya karon diri sa Cagayan de Oro. Iwasan nagtrabaho ang mga empleyado sa billboard companies. Yeah. Ang mga printing companies sa mga tarpaulins, wad-an
hanapon sila trabaho kay wa na may magpa-print kay gipaundang naman ang mga billboards ang mga tag-iya sa yuta nga girintahan sa mga billboard companies. Wala na imo renta sa ilang yuta. Dugang na unta to nga renta sa ilaha. Naapagi mo sulod nga mga kwarta sa atong dakbayan gikan sa outside Cagayan de Oro. Kay ang mga advertisers usually gikan na siya sa gawas sa National, Cagayan. So na imo sulod nga kwarta gikan sa gawas gamit kay na dugang na sa atong buhis og sa atong ekonomiya. So ang dapat mangudunta sa atong syudad. Tabangan na to kung moingon sila nga naka-violate sa National Building Code kay walay walay building permit. So atong tabangan nga makakuha sila building permit. Inana dapat ang atong mindset. Kay ang dako nga pangutana na manggod. Unsa may kadaot nga gihatag sa billboards sa atong dakbayan? Gihatag sila og dako nga buwis, income, employment sa atong dakbayan. Walay gipangayo sa city government. Walay gipangayo nga pabor, walay gipangayo nga ayuda sa city government. Walay gipangayo nga serbisyo sa city government kundili ang paghatag lang og building permit. Inanara ka sayon. Okay, actually ako sad in support ko ana nga statement no kagawad. Matud palagi kining ni ang atong gobyerno karon nga panahon dapat malagi magtinabangay kaabag man lagi kita dili lang sa atong politikanhong kalihukan apil usab labi na sa ekonomikanhong tingusbawan sa atong mga igsoon kanang na ang mga inana ako kanang mga illegal or walay permit or unsa daghan man kay daghan kaayo dihang mga tindahan daghan kaayo dihang mga naa sa atong mall nga wa sad gali business permit pero ang ato lagi maka-generate mag-employment makahatag man og kinitaan so kana moy dako nga prioridad karon daghan kay tag taxi nga kulurom daghan kay tag jeep nga kulurom these are things in fact nga nang diha gali kilid sa city hall daghan sa pamaligya diha nga wa sa gali business permit pero atong gitugutan gihapon kana tungod kay tabang man lagi sa ekonomikanho nato nga kahimtang kay mo kanang atong gikahadlokan no isip usab nagatuon kita sa kahusay ug kalinaw dako kaayo ikahatag ang kadaot ang atong kining ni ang economic meltdown sa hisgutanan nga kahusay ug kalinaw so ako ni anak kagawad suportado sa kay nato na nga dapat unta ang behavior sa atong local government ang behavior sa atong mga lokal nga pangagamanan dili lang dinhi sa dakbayan ni sa tibok nasod mao ang pagtinabangay magsige na menog dinot anay na menon ni no so medyo apiki kay sa tanan nga kahimtang murag dili gyud kay nakaabag murag kaabog na gyud kana sakto tay mong giingon din nga kanang economic meltdown makadugang makahatag maginag unemployment unya ako lang ni hunahuna pero posible nga usa sa makadaot sa kahusay ug kalinaw kanang unemployment para sa ako lang naambot lang kay ikaw may expert ana posible na siya dako kayo dako gid ay so nganong ato mangdugangan ang joblessness or ang unemployment risk again di oro pinaagi sa pagpangguba ana dapat atong i-regulate i-change nato ang atong mindset instead of destroying we should help nga unsaon man nato ni pero syempre kung naagi mga billboards nga dangerous and ruinous as determined by engineers dapat gubaon gyud na sila okay. Tinuod na yes, siya agree. So kinanan i-regulate siya pero ang atong mindset we must lean on helping them instead yes. of demolishing them yes. Nana ta dapat maayo gyud kay kana na kagawad no kay actually mo man na ang dapat gyud nga behavior sa atong gobyerno ang gobyerno dili man siya dapat magikontra sa mga pribado nga sektor nga moy gatabang may gahatag og buwis, may gahatag employment no sa atong katawhan no para sa mahimong maayo ang ilahang kahimtang so sakto gyud kay nga observation kagawad nga kining ni ang way trabaho makahatag og dugang problema sa kahusay ug kalinaw ang atong kriminalidad posibleng mutaas kay wa naman sila laing pangitaan aha naman sila mangita sila panginabuyan so somehow murag counterproductive og nang hinaot kita nga ang atong tang dakbayan dili unta no murag huna-huna sa makadaghan kung tabang ba kini sa atong katawhan o tabang umdot sa atong katawhan nga naglisod karon. Anyway, kagawad Lord and so on, sir, no, kining niyang dunatay na bantayan nga ang atong dakbayan sa Cagayan de Oro na ay mga traffic light kanang na ang wa na mag-function, tubo na lang ang uban nagtindog, no? Wa na musiga, murag nagsapaw naman yung atong mga traffic light na ay traffic light nga musiga, na po ay traffic light nga wagi light, no? Nga naagyapon diya. Unsa pa'y plano ni ini, unsa pa'y tanaw ni ini sa atong
City Council, no, isip ato namang naisgutan ka ng about sa traffic, ato naning isgutan. Kung sabay, kinsabay, dapat mo tanaw nini mga traffic light. Kagawad Lodon Suanser, nga wala na magsiga. Actually, Dean, naka-attend ko committee hearing ana, siguro 2 months ago, nga na-bring up na siya nga topic ng mga traffic lights. Siguro, ang prioritization sa atong budget, wala pagit siguro di. Hopefully, ato na matugunan kay ngilad mong kay itanaon nga naay traffic light pero wala gaandar. Muratag masayangan ba sa atong gigasto? Yes. Siguro ako na siyang i-remind sa committee chairman sa atong traffic committee. Kay akuan mo na siya kana mga ina na mga visible signs bitaw of inefficiency or kanang wala nag-andar makademoralize gyapon na sa atong mga tao unya makakos na siya og additional traffic sa And of course no kanang mga ina na kagawad no makita nato nga reflection sa atong mga lideres sa atong dakbayan sa bigi pambuhat sa atong mga leader diri nga wa man ni matangtang or naa pa man gyapon diha nagpabilin. Now dinhi sa atong dagan sa volume sa trapiko og siyempre sa atong mga daghan nagdaghan ng mga salakyanan dinhi kagawad no sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Unsay nakita nimo nga dapat buhaton sa atong road and traffic no nga unsa ba kinahanglan ba ta magdugang og personnel or kinahanglan ba dungagan nato atong karsada kay murag dagdaghan naman sab nini ang atong sakyanan. Di lang lugar nato ni mabatian karon igsoon kay naa pa man ta pandemic no niya pa man ta ni ining kinahanglan kahimtang pero hunahunaon lang nato kung mobalik kita sa normal mura og dako gikini ang problema. So aside ni ining mga naduso nimo nga programa kagawad Lord and Suanser unsay imong mga aduna bay panginahanglan nga magdugang kitag tao dinha sa atong RTA o dalan kanang personnel din mas gwapo man gyud daghan tag personnel. Siyempre, ato gyapon ang balance yon sa budget og ahang prioritization. Pero para sa ako, mas importante nga mas dugang og dalan. Dili lang siguro na sa local government. Naana po na siya sa national, sa DPWH na siya. Kung makadugang siguro tag flyovers na po or additional bridges, pasalamat man sa ta na aman po yung mga bagong mga bridge nga hapit na mahuman, hapit na ma-operational. So hopefully, maka-ease na sila og traffic. Pero kaning diri sa ato ang commercial district, maraglisod na gyan. Lisod na gyan. Apike gina siya. Nalipay lang ganito ko kay kanang pasaka sa uptown naka road widening na mangita diha. Yes, So hopefully mapangitaan og pamaaging ma-extend na mga road widenings nato pero dili na kaya sa local government yun. Yes. Subo yes, kayo. Yes. Now atong hisgutan no kabahin sa traffic gyapon ni kagawad. Unsay sulbad kuno sa baha nga nakadugang hatag problema sa trapiko? Mao po na issue kaayo karon dato sa tablon daganto nang bahaan dato. Yes. Unya diha sa Villarin Street dugay naman ang problema. Kinahanan po siguro na siya og support yun nga siguro sa ato mga dagko nga officials diri sa Cagayan de Oro who have connections at the national level dagko nagikay na nga projects nakita man nato nga gisulayan naman na og ayo kaning sa lapasan diya sa likit kay dapit. I don't know if effective ba to gabaha pagyapon o kanang diya sa Villarin kinahanlan yun nagdako yun nga trabaho pero nakita man ako to nga gisugda naman to mga dagko kay nga kuan paingon sa Madonna basig wala pa na human ang kuan ang mga public works. Anyway, no? Now, doon na ba'y programa ang atong city council o ang lokal nga pangagamhanan nato diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, kagawad Lord and Suanser. Sa atong mga ikaigsuunan nga nang wadan in talk trabaho, kaya na bankrupt ang ilahang mga gitrabahoan, nagsira na, o karon wala, tambay na lang kid sila, o sa kunsa na lang muna-hunaan. No? Na ba'y mga programa nga nang naanggipanday na karon? Walay local nga programs ana din sa karon. Although, gatry tao connect with the national government like Dole, murag katong tupad ng program, mga livelihood, assistance, pero gamay rin kayo in town. Sa akong nahibalaan, ang mga persons with disabilities mo ay ipangtabangan na nakaroon. Kay sila magigit mo iluoy kayo. Katong nangaundang og trabaho, moto sila, hangay to hatagan og ayuda. Mauman ay akong gina-fight yun. Sukad pa sa unang, kana sila mo hatagag ayuda. Kay, maski na kay trabaho, igu-igu rabi agin na, imong kwarta na. Unya, gipaundang pag yun. No. Samot, wala. Dili na ko ma-imagine. Adagan mo kog mga silingan sa una nga nag-message sa ako. Di ako nakakuwag idea anang paghatag og ayuda. Kay nangutana lagi nga kagawad, tabangin mi. Unsaon man amo ni wala na mi pagkaon, gapuyo pa diri ang mamagpapa, naa pagi maintenance, naa pagi sila'y anak. Unya wa na sila'y trabaho. Ang mga tools daw sa iyang bana, ilan ang giprinda na. Kay para lang gid nga makakaon, lugaw lang in taon ang kaonon kay para makatipid. Grabe gyud kayo nya, adagan mga stories nila nga inana ba. Moto nga namunggos gyud ko sa City Council nga pangitaan na tug pamaagi. Magtinabangay ta. Dili nga magsigitag away diri, magtinabangay ta kay sigurado ko nga if we work
work together, we can come up with creative ideas nga makahatag ta og ayuda, or maski dili makahatag og ayuda, makabuhi ta sa ekonomiya sa mga businesses diri sa Cagayan de Oro nga maka-generate og jobs o economy, maka-generate og inanak. Basta kay magtinabangay lang yun ta. Dapat ang atong focus nas insakto nga butang. Naa diri sa COVID, sa pagpangita o pagpangitag solusyon, ani pagpangitag ayuda dili sa mga butang nga dili makatabang sa atong mga kaigsoonan. Okay. So, murag ubay-ubay na mga itong atong nahisgutan, kagawad, Lord, and so on, sir. Napa ba kayo mga gustong ipaabot, kagawad? Unsa pa yung mga pending mga bills ni mo diha karon o diha sa atong city council? Wapag yun ma-action eh, o mga resolusyon? Ako'y pending bill diha karon sa atong city council, ka na motorcycle lane ordinance. Kay kabalo mong gutang, dagan kog mga kailangan na namatay in town sa accident sa motorcycles. So, gusto na ko sila tagaan og lane. Dili na siya additional kay di naman gid maigo sa ato ang dalan, realistic lang gihapunta. Naa sila ang outermost lane siguro mga 2 meters. Sila mo'y priority diha. So kung ikaw mo'y 4-wheel ka, tagaan mo sila prioridad nga dadto sila sa ilang sa ilang lane. Pero pwede gihapon kamo gawas dadto kung mingaw. Pero para safer ka, pwede ka dadto sa motorcycle lane. So ako nang giduso, naa naman na sa Metro Manila o uban countries, sa uban cities diri sa Cagayan de Oro. Ug katupod akong giduso nga parking. Parking lot nga kana mga unused lot spaces imo unog parking. So mo nanduha ka mga ordinance nato nga naa diha sa city council karon nga pending. Maayong suon, urag na hurot na gyud ang atong oras. Kini si Jerry Kanyo manamili tumingon, maayong gabi kanatong tanan. Amping ta sa kanunay mga igsoon. Thank you for watching MDN Dela Radio. Like and share. Watch us anytime, anywhere.